Tanang kanasuran, tanang kahatauhan, hatagi ninyo ug pagdayig ang Dios kay nagalungkot ang iyang gugma ug kaloy alang kanatong tanan kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaloy alang kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap ka. Mga igsuon, aniya na kita karon sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa tuig. Ato kining ihalad kining Santos nga misa, kining maong anticipated mass alang kanatong tanan sa ato mga pagampo ug mga katuyuan. At usab nga i-appeal sa atong mga pagampo karon ang atong mga parokyano, mga higala nga atong gisaaran nga ato silang i-appeal sa atong mga pagampo. Lakip na ang pamilya ni Marco Toral o ang pamilya ni Ma'am Vilma Owano. We also pray for all the poor souls in purgatory, especially the souls of our loved ones. In particular, we pray for the soul of Dr. Istomo, one of our doctor volunteers in Cebu Caritas, and also Ernesto Sr., Mary, Catalino, Rita, Mario, Ignacio, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio nga wa na ginag-ampo naghandom kanila. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa lahangit. Ug kadait sa iyang mga tawo, Dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami Kanimo nagaday kami kanimo. tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, Bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Dios, ikaw na nawagtang sa sala sa kalibutan. kahaloy, Ikami ikaw na nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ang among pangamuyo, ka ikaw lamang ang santos
Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban Sa Espiritu Santo, diha sa hihimaya, sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad niining kalibutan nga nagkausab-usab. Tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi og hariban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing kamahanan. Adtua kini tinugyanan nga tuwa sa Sidna, nga mao'y nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Niyatong adlawa, paanhiun ko ang akong sulugoon nga si Elkiem, anak ni Helkias, og suluban ko siya sa imong bisti, og baksan ko siya sa imong bakus, og itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem og sa Huda, og isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini o walay makasira. Musira siya niini o walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw, usa ka ugsok, og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadaykanan. Nagasimba ako dito sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan.
kamo. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpi, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang. Pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanina. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo. Og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro,
ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maningkod palihog, maayong hapon sa tanan. Ang background sa atong Ebanghelyo karon maigsoon, this gospel happened shortly before the passion and death of our Lord. Mao nga si Jesus nakahibaw na siya nga hapit na maabot ang panahon nga siya patyon. At that moment, ang gihunahuna ni Kristo, kinsay mo padayon sa iyang misyon. Dili man pwede nga bisan kinsa na lang ang mopadayon sa misyon ni Kristo. Og sayang pod kun dili mapadayon ang nasugdan ni Kristo for the past 3 years in His public ministry. But then, a big problem for Christ was, who will continue? Kinsa kay ang ngayon no, nga tahasan aning maong misyon? Dapat ang mopadayon sa maong misyon is somebody who had personal, first-hand experience of Jesus. So Christ had to find out kung kinsa ang iyang binlan. In finding out, He had to ask this general question, who do people say that I am? Og tuod maigsuon, mingon ang iyang mga tinunan, ikaw kuno si Juan nga magbubunyag, ikaw kuno si Elias, ikaw kuno si Jeremias, ikaw kuno usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. After that came the personal first-hand question of Jesus. But you, kay wa man gid sila makatag-an, kinsa si Kristo? But you, who do you say that I am? Kamo, dugay naman tang nag-uban. Kinsa man ako para ninyo? Si Pedro mitubag sa pangingon, ikaw mao ang anak sa Dios nga buhi. You are the Messiah, the Son of the living God. Bullseye. Peter hit the point. You could just imagine, mangigsoon, the relief that Jesus felt upon hearing the reply from Peter. No? Sus, naagi na kailan ako sa 12 ka mga apostoles, sa 72 ka mga gitawag niyang mga tinunan. Sus, sa mga tao nga iyang gialagaran, wa gid sila makaigo, apan niya ay usa sa iyang mga apostoles nga nakailag gid niya. And because of that, Jesus selected Peter to be the foundation of His church. He gave Peter the authority to govern and to protect the church. Unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Ihatag ko kining maong yawi nimo, Pedro. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No wonder Peter was chosen as Pontifex Maximus, the first pope, the main representative of Christ on earth. Mibuot gyud ang Ginoo nga naay mangulo sa iyang simbahan. Ug mao na mangigsoon si Pedro. Peter was commissioned to lead the church. Right now, kahibaw ba mo pila na kabuok recorded nga Santo Papa sa history sa Vatican? There are about
267 popes, successors of Christ, from Peter to Pope Leo the 14th. So mo ni karon 267 na kabuok nahimong Santo Papa sa atong simbahan nga Katoliko. And we appreciate the role of Peter and his successors. Gani, matod pa mga igsuon sa history of the church, the first 30 popes, 29 of them were martyred. Miga, no? Sa 30 kabuok, nauna nga mga Santo Papa, 29 nila nangamatay nga mga martir. What a beautiful testimony as representative of Christ. Ilang gihatag ang ilang kinabuhi para ni Kristo, para sa maong simbahan nga ilang gialagaran. My dear friends, when we confess that Jesus is the Messiah, we also believe in death and resurrection. Mao gina magsuon, no? We believe that disappointments, frustrations may come along the way. Wa may tao may problema oy? Why Kristiyanos nga wa magpasaan og cross? Naagi ng mga trials, problems, difficulties, these are expected to happen when we follow Jesus. Kung unsay nahitabo sa atong Ginoo, mao sad ay atong padulngan mga igsoon. These are always part of our following of Jesus. To follow Jesus means to tread the same path He has trodden. The way of Jesus is difficult, but that is the way that leads to happiness. And that is the way that leads to eternal life. Tinuod, dili gid sayo ang pagsunod sa atong Ginoo. Apan taliwala sa daghang mga pagsulay, matod pa ni Pope Francis, mingon si Pope Francis, the way of Jesus, there will always be cross in the middle, but at the end, He leads us to happiness. Ang tinuod nga kalipay maigsoon, bunga na sa atong pag-antos. Na? Di ba? Tanawa ra yun. Nindot kay imong feeling ba nga nakapasar ka sa board exam, nakapasar ka sa bar exam, tungod sa imuhang pag-antos. Pila ka gabi, pila ka adlaw, pila ka semana, pila ka buwan nga, sige kag review, sige kag tuon. Malipay de ka nga, nindot na imong kalipay kung nangupya ra ka. Ha? Lahi ang kalipay, oy, nga imong gihaguan. Sa mga nadato ka tungod kay naningkamot ka. Nitrabaho kag maayo, tinarong nga pamaagi. Yan, nadato ka tungod kay nangawat ra ka. Lahi ang kalipay, no? O mao na siya maigsoon. Ang pagsunod ni Kristo, makabot ba nato ang himaya, makabot ba nato ang langit, pero kinahanglan mga igsoon, musunod ta sa mga lakang sa atong Ginoo. To follow Jesus is also to tread, that also means to tread the same path that Jesus has trodden. No? Mao ni siya maigsoon, no? Apan nakalindot lang sa atong kinabuhi, no? Wa man gi tawo nga hangtod sa hangtod. Ang problema wa gi kasulbaran. Ang tao nga dunay pagtuos Ginoo will surely overcome all problems, all frustrations, difficulties and disappointments that will come along the way. Muna siya. Para dako maigsono, usa sa mga lessons karon sa atong ebanghelyo, with Jesus on our side, uban gani ang Ginoo nato, whatever problems we may have right now, that will come to pass. Amen? Wagi problema oy nga di masulbad. Kung naaman tay cross nga gipas-an karon mga igsoon, ang Ginoo nasayod nga kaya na nimo, di mo hatag ang Ginoo og problema, nga bugat ra kaayo nga di nimo kaya. Ubaw na, uban ganing Ginoo nato, whatever problems, whatever difficulties that we encounter right now, believe that Jesus, all of this will come to pass by the grace of God. So muna si unang lesson mga igsoon. Ikaduha is di na to ikauwaw ang atong pagtuo. No? Kay wa ta masayop aning maong pagtuo nga atong ang Ginoo nga atong gisimba. Like Peter, he boldly proclaims that Jesus is the Son of the living God.
And this also challenges us to make our own profession of faith. Who is Jesus for us? Who is Jesus for you? To believe in Jesus means to follow Him even on the path of the cross. So muna, ato yung pangayoon sa Ginoo nga dili lang takutob sa kananindot nga kinabuhi, musunod ta ni Kristo. Hayahay man tong kinabuhi karon, malipayon man ta. Padayon ta sa pagsunod, apan moabot na gani ang mga pagsulay, mobiya na dayon ta. Dili, bisan moabot ang mga pagsulay sa tong kinabuhi, even on the path of the cross, we will continue to follow Jesus. Isip mga Kristiyanos, mga sumusunod ni Kristo, may we have the courage, like Peter, to profess our faith, declaring Him as our true Lord and Savior. Sama ni Pedro, let us not invent words just to please Jesus. What Jesus wants from us is our personal, intimate encounter with Him. Ang Ginoo, wala mangayo nato. Unsay ato nakatunan sa ubang mga tao, ang gikinahanglan sa Ginoo, unsay imong personal nga kasinatian ni Kristo sa imong kinabuhi. Una siya. That's what Jesus wants from us. O muna, isip mga Kristiyanos, nindot kay maigsoon that we also proclaim that Jesus is our Lord and our God, that Jesus is our Savior and our King. Amen. Manindog paliho. Ato ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi, nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagailag kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sama kang Pedro, makaila unta kita kang Jesus og musalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Sa matag pag-ampo kita motuwaw diha sa pag-ingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambok matag adlaw diya sa pagtuo o sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibok kalibutan, kanunay maghunahunahon sa ilang katungdanan sa mga paabsanon o matuong pag-alagad sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Ngan tanang nga tinguha sa halaw nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga sa labutan diya sa balaang kasulatan o sa mga pagpanudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batanon ang maggihatagon sa ilang kagalingon ug musanong sa tawag sa pagkapare o pagka-relihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo tayong sipon nga takos sa apostolanon alang kanamo, nga haladong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamati ang among pag-ampo. Nga sila nga nag-antos sa trahedya sa hinaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay o walay tagtungod nga muhipos kanila makadangat sa langit ng puloy anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. O Dios, sa walay kinutubang gugma o kaalam, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Kay amo man kining gipangayo nga puno sa pagtuo pinaagid ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoong Diyos, ihalad ko hiningasa, alang kanimo gayud. Dutay lang kini, daw walay bili, apan kinasing-kasing. Dawatan aking halad ko, nagpasalamat lang sa kaayo mo. Diyutay lang kini, daw walay bili, apan kinasing-kasing. Apan kinasing-kasing. Mangigsuon, pagampo kamo aron ang ako kanyang sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tang kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab ka. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta Sa imong himaya, Hosana, Hosana, sa kahit tahasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit asan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunahing kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, nihimo nga mahingpit kami dahil sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, tanang mga pari. Hinumdumi ang amo maigsoon nga nangamatay. Labi na gayud ato maminahal sa kinabuhi nga atong giampo ning santos nga misa. Lakip ng kalag ni Joel Jude Unchuan, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang pana, uban sa mga apostol Jesus, tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na sa katuigan, uban ka nami ko nga daygon ug kami ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya angtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa samahan atong gamiton na mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo na kasalangit, pagaygon nimong ngalan, abot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuoti ni sa yuta maingon sa langit. Ang Kal namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoan lawas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo man naging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mong mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaak na ninyo. Manaos sa Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo nila ko ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Paghalad kang Kristo, amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo ka nga pagadaygon. Sa among kinabuhi, sa langit nung bahandi, ug pinaagi niningpan, ug kali sa kaluwasan. Sa imong kananon, sa Dios nun nga ilim nun, sa imong paghatag, sa lawas mo ug kalag. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagadaygon. Sa among kadaugan, sa among kalampusan, sa among kalistanan, ikaw among dalampanan. Magampo kita, o Ginoo kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o gagaka nga among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo una, ang atong second collection sa miaging Domingo mikabat og 32,165 pesos. Ato kining girimit sa Economos Office sa Archdiocese. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas, August 13 to August 20, 2026, 12,391 pesos and 75 centavos. Ikatulo, mao kini ang mga nadawat nga mga donations from August 16 hangtod August 22 alang sa ato maabot nga church project nga miabot og 28,100 pesos. Jude Ann 300 pesos. MG Clothing and Streetwear 1,000 pesos. Judith Valentin 1,000 pesos. Ruel Hestupa 1,000 pesos. Mercedita 1,000 pesos. Dodong Albani Family 3,000 pesos. Jane and Vanji 1,000 pesos. JFM 1,000 pesos. RH Family 3,500 pesos. Joy Gabiola 1,800 pesos. Anonymous Donor 1,000 pesos, 500 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 5,000 pesos, 5,000 pesos. Ikaapat, mao kini ang atong nadawat simbahan ko kaakuhan ko nga mikabat og 16,239 pesos and 95 centavos. Ikan kini sa mga kapilya sa Santo Niño Sudlon Alang-alang, San Vicente Ferrer, Cambaro o Berhen del Parg, Giso. Ang pangalan o kantidad makita diha sa projector screen.
Kung buot ka mo donate para sa atong project, ihatag inyong donation sa opisina uban sa resibo. Or you may write your check or deposit your donations directly to our BDO account. Ikalima, ang Novena Masses alang ni San Tarcisius, patron sa mga altar servers, gisaulog matag adlaw sa alas 5:30 sa hapon. Ang fiesta sa ulugon karong August 29, Sabado, sa alas 5:30 sa hapon. Katapusan, nagpadayon usab ang atong pagpanglimpyo, pagpanghiluna ug pang-improve sa atong sementeryo katoliko. Alang sa mga tagtungod kan sa mga nitso ug bone chamber anaa ang ilang mamahal sa kinabuhi. Sa tuig 2019 paubos, palihog bisitaha ang atong parish office aron sa pag-update ang inyong parish records. Daghang salamat. Manindog palihog, ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaw sa kanila. Og manalangin kaninyang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan gugmaog kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat sa pagtambong santos nga misa. Maayong gabi sa tanan. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Mas